Ikson, kumusta ka karon adlaw? Ariatok sa taga-Daliha, walay relihiyon makaluwas, simbahan makaluwas. Dili atong maayong binuhatan ang makaluwas. Pagkan klaro sa Biblia, ang makaluwas dili imong relihiyon, dili atong relihiyon, kundi ang atong relasyon sa Dios. Kaya anong dili relihiyon makaluwas? Walay relihiyon nagdupa sa cross sa Kalbaryo, walay relihiyon nagpalansaw sa cross. Ang nagpalansaw sa cross, si Ginoong Hesukristo ra gid makaigsuonan nga atong personal nga manluwas. Ang simbahan gisudlan pero wala mi magtudlo ang among simbahan mo makaluwas. Ino ang John 13, na whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Bisan unsa imong relihiyon, basta tinuod kang mudawat, mutuo, musalig ni Kristo siyang gibuhat sa Kalbaryo, pwede kang maluwas igsoon. Mura sa ayong kalimti. Ang kamatayon ni Kristo Sustoy, kung kanang imong pundok toy, dili na makaluwas, biyain na, oy. Wa man ay gitawag og pulos. Muna, ayaw na pangagni og tawag ini mga tao nga ipaadto sa imong pundok. Ikaw na gani mismo, pastoy ka. Nagtudlo kag buta nga kanang imong pundok, dili makaluwas. Wa na'y pulos na. Wala na'y pulos. Unya, gihimo pa gyud ninyo bakakon si Kristo. Gihulog ninyo ang iglesyang gitukod ni Kristo, dili makaluwas. Kisa may akong tuuhan, ikaw ang tawag ini ang Kristo o ganang nakasulat sa bala ang kasulatan. Ang tawag ini primary cause of tawag ini salvation, mao ang atong Ginoong Kristo. And remember, ang iglesia nga iyahang gitukod instrumental cause na nga diin atong makita og atong gitaw magaplagan ang kaluwasan nga iya sa tuang Ginoong Kristo. Wala ayaw kay sa ko ba manudlo mo tarungan ninyo pagtudlo kay daghan kaayong mga kalag, mga impyerno tungod anang inyong kanang pagkadili maayo ba nga tawag ini magtutudlo kay Jesus Ginoo ko in taon dili kami tag-iya sa iglesia ang gitukod sa tong Ginoong Kristo. At the same time sulpot man gud mo buti pasabot normal ra gyud na sa inyo nga di na makaluwas sa inyong iglesia o kanang inyong sektang inyong kaugalingong gitukod ngano man kini mo manluwas muna toy para pinaka maayong buhaton nimo para makatabang ka kang Ginoong Kristo unya mabayaran pod ang inyong mga salaod sa pagpanglinglan ninyo sa mga tao nga ipatuon ninyo nga kamo ang iya ni Kristo may pag-imo tudloan nimo mga membro nga mobalag sa simbahan Katolika sigurado pa ngano man tungod sa hinungdan nga ang kaluwasan wala diha sa inyo ang kaluwasan naa sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay mao man ang iglesyang gitukod ni Kristo mao man ang giingon ni San Pablo ba nga haligi og sukaranan sa tanang kamatuuran. Tinuod bitaw na nga dili maayong buhat, maoy gitawag og makaluwas nato kadi man kita ang manluluwas. Ang buhat ni Kristo katong iyang kamatay may makaluwas nato pero kinahanglan to mo cooperate sa kaluwasan pinaagi sa paghimo og mga maayong buhat. Kaya kung dili ta mo himo og mga maayong buhat toy, ang mahitabuan na ang grasya nga nadawat nato gikan sa gitawag og kamatay ni Kristo, mawagtang ni tungod sa sala nga ato ang ginahimo. Muna kinahanglan ang mga maayong buhat. Muna di sa pagtuo after madawat ang grasya pinagyo sa mga sakramento kinahanglan ni mga muhimog maayong buhat sa hinungdan aron ma-preserve ang grasya nga amo ang nadawat. And at the same time kinahanglan pud ang relihiyon ngano man tungod sa hinungdan mauni ang maong paagi na kung diin among mag-ilhan makita og among masunod ang kabubuton ni Kristo kay kabubuton ni Kristo nga magpasakop gyud sa iyang iglesia dili sa inyong sekta. Kay sumala palagi nimo kanang inyong sekta di man na makaluwas dihain natoy. Managit na mga Katoliko, di ta pailad sa ngunaan nga mga magtutudlo. Tungod sa hinungdan na kung magpailad ta, sigurado ang atong kalag matingkagol dito sa impyerno. Katulang to'y ha, o dagang salamat, o maayong adlaw ta sa tanan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.